Pila na nahimong karelasyon? Di may hap. Duha. Kabulong ginikanan na ni? Wala. O, say masura yung mama. Ma, sorry ma, pero Bulag na pud sila ma. unay tinuod. Ngano mang atong itago-tuguan kung maingon gani ang ginikanan nato nga dili ta pwede maguyab-uyab. Ngano maguyab-uyab gano ta? Sorry. Di kay ana sila part of kanong na teenage ba. Oh, so mo supak gyud ta sa tong ginikanan. Tinuyuan na o umraog na feel nimo tong mga panahon na. Na feel ra jud. Tapos wala ka nakahuna-una nga tug-anan si mama ag papa. Wala kay mangisog man palayason niya tas balay. Ah, maha nakalapos na. Balikan na tong panahon para mapalayas na nimo. Pero sa karon, ayo po gikan ra po ko na human og ubo-ubo. Imo po kung share og ubo. Pila naman to nila ba yung pang mga panahon na? Mga 1 year dagay. Mga 1 year na. Oh, nakay plano nga bagong target ron? Wala ra. Wala ra kay natay video na. Dili wala. Pero kung off the record doon sa amin, na Wala. butang na to makita ang umabal-an ni mama nga nagkakarelasyon ka. Unsay kay mahimong reaction nila? Siyempre mangisog. Mapalayas ka? Ambot lang. Sorry ma. Pero sa karon ba strictly wala go kay nahimong karelasyon karon ba? Wala. Siya pa Japon? Dili na. Di na to mabalik ato. Di na tayo balik ato kay red flag. Red flag no nga naman. Unsay naka red flag sa usa ka babae? Kuan. Akong babae ba na babae na lalaki? Bayi siyempre. Oh, wala ta kabalo bago na bayaro ron panahon. Magunay-unay na bining parehang kuan. Wala ta kabalo. Di ato rang secure babae. Okay. Babae. Nga naman unsay naka red flag sa usa ka babae? Di mo update kung kuan. Anong mga makaingon ka update nga no long distance relationship mo? Dili sad. If na ilakon. Kung nailakon, di siya. Required na. Alangan kay na mo iyang uyab. Dapat makabalog na kung asa siya padulong. Kay basig na siya kuyog nga laki. Gisabutan ba na nga kailangan ipahibalo kung asa madto? And then kanara. Ana ra. Kanara imong rag pinakarason pag anong nabulag mo. Nasa usa pero ayaw ra to. Nailain. Ay, kaila ka na. Nailain. Ay dili. That's good. Basta na anay. Basta nailain pang rason nga nung nagbulag mo. Pero naka-recognize siya nga nasayop siya. Nang isang pasaylo. Wala. Ikaw may nakigbulag. Hilak na hilon. Hilak na hilon. Dili ko may Ang tinuod nga lalaki manggod, vulnerable sila no pero ginataguan gyud ang feelings. Ngano kaha ang usa ka lalaki tago sa iyang tinuod nga na feel? sa atong pananaw sa Ma-misjudge sa mga tawo nga murag bayot ta. Wala tay kakusog nga ipakita nga laki gyud ta. kay ang nailan sa tanan kay isog man ang laki. So dili na may ipakita. Dili. Alangan. Mahilak tas tago kay para di nila makita ang So imong okay. Imong gihilakan ni siya. wala. Nahigugma man dagay ka ato. Oh, Pila mo ka bulan na to tuig? nga 5. 5 ka bulan tinuod to. O di hilakan na to. Iiyak na yan. Mga gamay ra pila ka bukluha. Ang pila gayud mga 1,000. Unsay mensahe nimo niya? Amping sa inyong kinabuhi. Shout out kung Bajik Sig Pamayot magabi. Ayang kuan tinod niyo pangalan kay Francis Jake Ramirez.